mayong adlaw sa tanan. Nanapod kita sa light them with my word ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko diya sa pagtuon o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net inubanan sa CLEMOACO, Tukod CLC o sa pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag o formation diha sa sinimana nga Bible meeting, Bible study meeting sa mga BEC sa nagkalain-laing lay organization sa ilang household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa Laiko. Ako si Dr. Benie, magpaambit na pod sa inyo sa atong ebanghelyo karong maabot nga Domingo nga kinudlo gikan sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 39 hangtod sa 45. Welcome o light them with my word. The readings for Sunday is a continuation of the Sermon of the Plain by Luke. This is short and powerful if we see this carefully by stepping back and examine ourselves. What is our contribution of our action to our family, to our community, and our church? Moto ta sa ato ebanghelyo, no? Kang Lucas Kapitulo 39 hangtod sa 45. And he told them a parable. Can a blind person guide a blind man? A blind person will not both fall into a pit. No? Kani ang concern sa usa ka blind man o blind man of the people of God or usa ka blind nga disciples, no? Pwede ba ka makagiya nga usa ka tao, usa ka disipulo sa usa ka tao nga iyahang gigiyahan kung ngani sa istorya sa balang ebanghelyo nga silang duha mga hulog gayon, no? And also this is also concerned as a blind guide of group other community as well as our church. A blind guides a blind people of God, no? Dili gyud baka giya nga to ang kanang buta pod nga simbahan o community sa ato nga mga katawhan sa ato ang Ginoo. So in verse 40, no disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teacher. Jesus is the master, not the professor. Because a professor in a class teaches different subjects, but does not live with the pupils, no? Does not live with the students. But the master or Lord does not teach a lesson, but he lives with the pupils. His subject matter is himself. His life is a witness. His way of living are the things that he teaches mo iyang gitudlo, no? So live in yun ang mga disipulo. There are three aspects in living together with the master. No, the master is the model sa iyang pamulong sa iyang gitudlo, no? Ang iyang example kinahanglan nga atong masunod. So ang ikaduha, ang disciple kuno not only contemplates and imitates, no? Ang disipulo dili lang kay kita nga mga malandong o ato ang pagasundon, but mukomita sa ato ang kaugalingon sa pariha sa kananaang gitudlo sa atong master, sa iyang destiny, sa iyang panaw, sa iyang kananaang sa iyang kinabuhi nga iyang gipasunod kanato with his with his temptation diya sa diserto, iyang pag-antos diya sa cross o sa iyang pagkamatay, no? Kay kita
dili man kita exempted sa temptation, dili kan exempted ang atong Ginoo sa temptation, dili po ta exempted sa ato ang mga pagsulay diha sa labi na sa kanang mga tao nga gadaog-daog kanato, no? Kapasipala kanato. O dili pud kada makalikay sa kamatayon, no? So ikatulo, dili lang kay sunod kita sa ato ang Ginoo nga model o i-assume nato ang ato ang commitment, but mo identify kita nga kita usa ka mga sumusunod ni Kristo, usa sa mga tao ni Kristo nga nagpuyo, no? Nagpuyo diha sa iyang hatag nato nga kanang ang example, no? Gihatag niya nga pagtulunan kay kita later on musunod magita diha sa iyang gingharian diha sa langit, no? Makita nato sa Galatians chapter 2 verse 20. I live, but it is not I who live, but Christ lives in me. In verse 41, why do you notice the splinter in your brother's eyes, but do not perceive the wooden beam in your own? No? Sa uban niya, nganong manotice nimo ang kanang sodas, no? Ang kanang ginabsan, kanang gagmay nga abog or ganing gagmay nga pino nga splinter, no? Na resulta sa paggabas ngano kunong manotice nato, mabantayan nato na diha sa mga mata sa ato ang kaigsuonan. But dili nato manotice nga naman ay dako kayo nga kahoy nga nagbabag diha sa atong kauglingon ng mga mata. How can you say to your brother, let me remove the splinter in your eye, when you do not even notice the wooden beam in your own eye? Sa ako nimo nga imo istoryan mo, brother, akong i-remove tayhupan ako na yung mata para mawala ng splinter or ato ang na to i-remove, kuwaon na to na. Unsa man yung pag-remove nga dako magayo nga beam kuno, dako magayo nga wooden plank, dako kuno nga kahoy nga nagbabag diha sa imuhang mata, no? How could you say that? How could you even remove, no? You hypocrite, no? Nagpakaron ingnon ka nga imong i-remove the wooden beam from your eye first, no? Remove the wooden beam from your eye first, then you will be able to see clearly. You will be able to see clearly to remove the splinter in your own brother's eye, no? So gitun-an na yun sila, no? Mga disipulo, gitun-an na yun sila sa pagtununan sa kanang splinter of your eye, of your brother's eye, and wooden plank in your own eye na imong i-remove, no? So makita na to sa first reading nga nagaingon, no? Kanang ang the splinter in your eye is just like a sieve sa laan o kanang ayagan, no? Ayagon sa nimo ang imuhang kauglingon nga mga splinter o imong mga kauglingon nga mga kasalanan diha sa imuhang mga mata, no? Before you can do that to your brothers. In the first reading, makita nimo sa Sirak, no? Chapter 27 verse 4 to 5, no? Atong kuan lang actually verse 4 to 7 man siya. Ato na tan-awon ang verse 4 to 5. When a sieve is shaken, the husk appear. So do one's fault when one speak, no? So do one's fault when one speak. Kung imong ayagon kuno ang usa ka kanana ang imong ginabuhat, mo gawas kuno ang mga kuan, mo gawas kuno ang has o mga bunot, no? And then
uso kuno makita diha sa imong mga kasalanan, diha sa imuhang pag-istorya, no? Diha kuno makita ang imong mga kasalanan the way sa imuhang pag-istorya. Mura kuno nagsalaan. Kaya asa man gikan ang imong istorya, gikan man sa imong kasing-kasing. Gikan sa panghunahuna, gikan sa imong kasinatian, no? Sa kasinatian o sa kasakitan diha sa imong kasing-kasing. So makita ko no ang splinter sa imuhang kasing-kasing, splinter sa imuhang kananang mata, no? As the test of what the pattern mold is in the furnace, so in tribulation is the test of the just. Even kita nga mga naana sa Ginoo, nagtamod na diha sa Ginoo, mga maayo na, no? Maayo ang ato ang disposition diha sa Ginoo. Kita pareha sa patterns, ang iyang gibuhat nga usa ka kulon o usa ka flower base pagkaron matistingan yun diha sa furnace kay lutuon man siya ang kanang binuhat sa pattern. Matistingan yun no diha sa tribulation, diha sa kananaang testingan yun siya sa mga panghitabo ng mga kasakitan sa kinabuhi, mga pagsulay diha sa kinabuhi, matistingan yun siya even sa katong mga tao nga may disposition, no? Usahay matistingan ta even makaingon ta nga may na gyud ta, but kung naagani sa kasakitan, naagani sa mga kalisod, naagani sa ato ang ang mga sakit o uban pa nga mga pagsulay, diha mo gula ang imuhang kasi muguha mo kanang mupatigbabaw diha o kinsayod ang imong pagkatao. Pareha ni Job, no? The story of Job sa Biblia. Grabe gayon ang iyang giagian nga mga pagsulay sa kinabuhi. Apan wala gyud mausab ang iyang pagtuo, pagsalig, pagpasalamat sa Ginoo. Lalima ka pagpasalamat diha sa kaparutan sa iyang kinabuhi. Nahurot ang iyang mga bata, mga membro sa pamilya. Nahurot na ang iyang negosyo. O siya pa yun nagsakit o grabe ang nuka tibo ng lawas. Apan wala yun mausap ang iyang pagpasalamat. Pagdahi, paghimaya sa Ginoo. No? So in verse 43, makita na to, a good tree does not bear rotten fruit, nor does rotten tree bear good fruit. No? Another pag-teaching na po sa disipulo ni Kristo sa ato, no? Teaching, no? A good tree kuno does not bear rotten fruit, nor does a rotten tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For people do not pick figs from thorn bushes, nor do they gather grapes from brambles, no? So ang mga tao, dili ko to mga kanang po sa iyahang bunga sa grapes diha sa mga kagingking o diha sa mga sagbot o pare basta dili mo ka makakuha bayabas nga diha sa mangga nga kuan kanang tanom o mango tree, di mo ka makapupo nor pwede dili ka makakuha mangga diha sa bayabas nga kanang kahoy, no? So ang makuha nimo bayabas ayun, no? Grapes ayun siya. Og nay kahoy nga dili mayo nga tubo, of course dili gyud mamunga, no? Na kanang dili ka makakuha og mayong bunga sa kahoy nga masakiton, no? Pareha ra gud sa ato na mayon siya nga in verse 45, a good person out of the store of goodness in his heart produces good, but an evil person out of a store of evil produces evil.
but from the fullness of the heart the mouth speaks, no? Kung unsa gyud diha ang kapuno sa imuhang kasing-kasing, kapuno ba kuno sa kananaang store kuno, tigom ka na og kasakit, kapungot, kaligot-got ug pagdumod, dili gayud na may tabo nga dili gina gawas sa iyang baba. Mugawas gyud sa iyang baba, mugawas iyang binuhatan, mugawas gyud na siya sa iyang giya o sa iyang pagkatao o sa iyang batasan, no? Kung maayo ang imong kasing-kasing puno sa pagpasalamat, pagdaig, paghimaya sa Ginoo, nan mugawas gina sa imong baba, mugawas gina sa imong pagkatao, mugawas sa imong kinabuhi. Makita nato na sa first reading yapon, kung i-continue nato tong Sirach chapter 27 verse 6 to 7, no? We'll continue to sa 6 to 7. Yun siya, the fruit of a tree shows the care it has had. So speech discloses the bent of a person's heart. Praise no one before he speaks, for it is then that people are tested, no? Usay kita, grabe kita mudayeg sa mga tao nga kananaang wa pa nato madungog, ato lang makita ang ilang credential, grabe ang ilang na angkon o na nakuha nga mga kurso, grabe ang ilang training nakuha, but wala pa nato madungog siya. But once madungog nato siya sa iyahang binuhatan, madungog nato siya sa diha sa aktual nga pangatundanan or aktual nga mga kalihukan diha sa ato ang simbahan, diha nato makita. Labi na nay problema, no? Nay mga problema diha nato makita sa iyang disposition, diha nato makita sa iyang mga idea, diha makita nato sa iyang resulta sa iyang mga desisyon, no? So in every day, no, kuno we read and hear about many young people and sometimes old people as well, no, nga who are wrapping up and imitating certain sports stars or entertainment people, no, that they will follow them almost every way possible. Makita nimo sa mga artista, makita nimo sa mga ang celebrities, mga artista, celebrities, makita nimo sa mga dungganon nga mga tao, makita nimo sa mga leaders, no? Ayong pagtuo nga maayo na gayud sila, pero wala nimo makita ang ilang kasing-kasing. Wala nato makita og naa sila problema o unsay disposition nato. And yet, very ironical because many people are following them, especially the young, no? Hasta mga wanggits, no? Kita ka sa imong pan diha sa TV, sa salida sini. So awaton nimo hasta ang style sa buhok, style sa iyahang make-up, style sa nina, style sa linimukan, style sa iyahang mga mannerism o uban pa, no? Why not atong awaton si Jesus, no? Why not awaton nato ang atong mga santos, mga martyrs, mga heroes ato ang simbahan, no? So worse kayo kayang uban sundon yun nila even ang ilahang mga gawi, no? Without any thinking or questioning, with wisdom above all things, no? Muna sa gospel na to, kanang the blind nga mga celebrities leading another blind. The blind nga mga leaders leading another blind. Ano bang na-lead man ta nila? Alalang kita may nag-decide sa itong kabulion nga nisunod ta, no? Our faith demands that we pray for guidance about our actions, our needs, no? Sa need nato atong panahon na, no? Like for example, atong need mo ni usahay mo, kuha na lang ta. Musunod na lang ta, mo man atong need, no?
muhit-hit na lang ta kay mao nang need nato sa atong mga barkada nga ma-acceptar ta nga kita ma-appeal po ta sa ilahang kanana ang grupo o matabangan ta. But wala to kay balo nga ang tabang na day sukli nga dili maayo nga binuhatan, no? Mga once na to, na usay nga di na to kapugan once man day na dili need, no? Gusto to daghang kwarta, daghang kitag once mo na usahay makuha na lang, no? Usa ka mga batanon madala nga dito sa dili mayong mga binuhatan para makakwarta lang sila, no? Mga goal na to sa kinabuhi and not acting entirely, no? Not acting entirely with the guidance of God, with the guidance of prayer, with the guidance of the Holy Spirit. Kaya nga naman, wala man sila kailan sa Ginoo. Wala sila kailangan na idihan nila ang atong Ginoo. So they are guided by blind person, blind desires, blind needs and actions and wants. No? Dili ang ato ang Ginoo. A disciple cannot be a good disciple unless he or she has learned them from their teachers, no? Sa ilahang relasyon diha sa atong Ginoo. Dili lang kausa lang, but a lasting and meaningful, lasting and fruitful relationship with the Lord. In Luke chapter 6, verse 40, makita nato, no? No disciples, no? Mo man ito ang gospel karon. No disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teachers. Will be like, no? Dili nga mo mulabaw sa ilang teachers, but will be like his teacher. Will be like Jesus, no? Muna nga ito ang kinabuhi ba? Manghumot ba sa ato ang Ginoo? Humot ba ta sa ato ang Ginoo, no? Ang humot sa ato ang Ginoo diha sa pagkatao, sa giga sa Ginoo, mabati ba, masimutan ba diha sa ato ang mga kaigsuonan, no? Mamunga ba siya o bayabas kay bayabas man siya, no? Ang ato bang bunga ba ang makakaon ba una, no? Dili ba kaya ang makakaon usay sa atong bunga kuno ang atong office mate, no? Dili gyud ang makakaon og bunga ang atong office mate una. Ang kakaon yun ang atong pamilya, atong asawa nga nausab natong bataasan, ang atong mga bata di natagyud kanang grabe nga mamunal, grabe nga magpanis, no? Magsilot diha sa atong mga kabataan. Ang bunga ba nato, no? Ang ato abang pagka Kristiyanos nga kanang husband or wife, mabati ba diha sa atong pamilya una, no? Dilingon nga kanang humble na di ako, mayan ako ng pagkatao. Ingon akong office mate, no? Dili. Ingon ang kong bata, ingon akong pamilya. Kaya sila may nakaunag witness sa makanunayon because of the lasting relationship they have with one another, no? Usahay magpakaruning nun malantaog nata sa ito opisina, no? Nata sa itong serbisyo. So a good disciple knows how to cure a blind person, nor knows how to remove the specks from the kanana brother's eye, no? Nor knows how to cure a blind person or blind man, or teach other people not to be blind, no? Muna ang good disciple with the life of Christ given to all His people. Before a disciple is going to teach others, one must take care of themselves, no? So you should be a good disciple first, then you have to be a good follower, no? You have to have a commitment mga
you have lived out first. Commitment to live out first, to make things happen in your life. Ang gitudlo sa ato ang Ginoo. Then ikaw, manimaho kang Kristo, makita nila ang imuhang pagkatao as like Christ. Do not try to take a speck out of your brother's eye until you have taken the board out of your own eyes. So, hindi mo makita sa imong brother nga speaks, gamay lang na siya, pero grabe ka dako diya sa imong pod nga angayan nga usbunon. Angayan po nimo. Imuha pong pagamakunan. Angayan po nga imuha pong pagatrabahoon diya sa imong kagulingon nga pagausbon nimo nan sayon ra kay nimo pagtambag sa ubang tao. Mabita mo yung nga unsa man yung pagtambag ug wala man nimo maagi si Kristo, wa man nimo nasinati si Kristo. Kamay ba nimo manambag? Kamay ba nimo muhatag o alam-alam sa mga tao, comfort sa mga tao nga wala magani ka maka sinati sa comfort sa Ginoo, no? Wa magani nimo masinati ug unsa ang imuhang relasyon diya sa Ginoo nga ikaw gi-comfort, no? Ikaw gialam-alaman, ikaw giamuman diha kang Kristo sa imuhang mga problema o imuhang paningkamot, pangimpinin sa Ginoo. It is this instant that God give us victory through Jesus Christ. In the second reading, we are victorious in Christ, no? In second reading, 1 Corinthians chapter 15, verse 54 to 58, no? Death is swallowed up in victory. Noon sa maningan death. Death sa ato ang kasalanan. No? Mga sala, iswallow na sa victory ni Christ diha sa iyang pagpakamatay o pagkabanhaw. Muna yung siya nga, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Asa naman ang sting? Asa naman ang imuhang poison? No? The sting is the death of sin. Wala na ang mga kasalanan. And the power of sin is the law. Wala na diha ang baluktot nga pagpasunod sa mga balaod, no? Labi na ang atong mga balaod sa Torah atong panahon sa Israelites sa Old Testament, no? Nga grabe gyud ang ilang pagtuki sa Torah nga dili na gyud masunod sa ordinaryo nga tao kay grabe nagka-complicated. Although wa man ta magpasabot nga daotan, but ang tuyo ato mga scribes o mga Pariseo is really to let the people follow the statutes of the law. But sa ilahang pagtuki o pagbuhat sa balaod o sa mga implementing guidelines sa balaod o sa pagsunod, noon sa mga ang ilan naman mga utok mo ilang ibutang dito, dili man ang pamaagis Ginoo para mapasayon, masimplify o masamtan, no? Munang ang nahitabo na noon, nakasala na mga katawhan kay wala na makasunod sa balaod. Wala na makasunod sa balaod ni Moises sa Torah. Sa pagsunod ni Isundon. No? Muna sa Sermon of the Plain o Sermon of the Mount, gipasayon sa ato ang Ginoo, gipasayon ni Kristo ang Torah, ang balaod. Yun sa niya pagpasayon, yun siya nga, blessed are the kananaang poor in spirit, for they will inherit the kingdom of God. Sayunar kayo ang pag-inherit sa kananaang kingdom of God, or sayunar kayo. Blessed are the poor, magkapapubri lang ka sa imong kaugalingon para sayon ikaw matudluan ug sa pagtudlo ug sayon po nimo nga mabukal imong mata para ikaw makakaton sayon ra pud kaayo nga ikaw humble yourself, open yourself for the teaching of Christ, no? O discipleship mo ni iyang gitudlo kami sa ato, no? Ay pagtuga-tuga o kananaang panudlo or kananaang pagbadlong sa imong isikataw nga ikaw gani
badlungonon kaayo, no? Asa man nimo natun ang imuhang kaugalingong pagtulunan, no? Sa balaod ba sa kasulatan sa Old Testament o yun sa niyong pagtuon o sa yun sa niyong pagsabot, no? O nganon wala man mausap ang iyong batasan, mora man gyapon ikaw. No, yun siya, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Finally, brothers and sisters, be firm, steadfast, always fully devoted to the work of the Lord, knowing that in the Lord, your labor is not in vain. So pagpaningkamot yun, dili sa yun, no? Dili yun sa yun nga kanang mag-usap ta sa atong kaugalingon, no? Dili yun siya yun nga magsugod ang plank, ang atong pag-dismantle na ng dako ay truso sa atong mga mata, no? Grabe kita puno og hambog o puno sa kananaang pride, no? Grabe, wala kita'y humbleness sa atong kaugalingon. Kaya itong pagtuo, maayo na kita, self-righteous kayo. Puro ang inistoryahan, puro Ginoo, puro pagsaway, puro pagpamadlong, puro sa paghatag og example, puro tanan-tanan. Murag siya ang correct, siya ang maayo, nga walay sala. Apan kung tan-awon nimo sa imong kasing-kasing, grabe ka na po nga kasalanan na nasa imo. Muna yun siya nga, makita nimo sa inistoryahan, makita nimo og unsay naa sa sulod sa kasing-kasing, makita nimo diha mo gawas sa imong mga bakba, sa imong mga pulong. So yun siya nga, ang atong paningkamot nga maningkamot kita, no? Be firm, steadfast, always fully devoted to the work of the Lord, knowing that in the Lord, your labor is not in vain. In conclusion of the gospel, brothers and sisters, each tree or a disciple is known by the yield, no? Sa iyang abot or iyang fruits, no? The yield, sometimes kaning yield, ambot pasabot ini ang imuhang pagpaningkamot nga mausab ka, no? Or prutas, no? Or kanang kabag-uhan nakita sa imuhang kaugalingon, no? Either sa imong pagpaningkamot na may say nga paningkamot pagyud ka, but na prutas. But ang uban pod na naging prutas, no? Sa ilahang kaugalingon, no? Depends on the yield sa atong paningkamot. And this is how a good disciple is portrayed in the section of Luke's sermon of the plain. A disciple with these qualities is like a palm tree as described in Psalm, no? Atong Salmo 92 verse 13 to 16, no? Atong basahon, the just shall flourish like the palm tree, shall grow like a cedar of Lebanon, planted in the house of the Lord. They shall flourish in the courts of our Lord. They shall bear fruit even in old age. They will stay fresh and green to proclaim the Lord is just, my rock, in whom there is no wrong. For our small group discussion, what are the logs and planks in your eyes or life? What kinds of fruits you desire to acquire and why? What are you yielding this time for Christ? Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Thank you very much. See you next week. And don't forget to like, share, and subscribe.